Son, kumusta? May gabi na sa tiya kanimo nagpaminaw o nagtanaw nini nga programa di sa tambuhi nga Dios. Jesus is forever sa CBCFI CDO. May gabi sa itong mga kaisuunan di sa dapit sa Mantibugaw nga kanunay nagasuporta, nagasubaybay nini nga programa. May gabi di kaninyo mga igsoon inubanan sa itong mga igsoon nga nagsubaybay usab sa lain nga dapit sa Luzon, Visayas, Mindanao o bisan pa man sa itong mga kaisuunan nga nagsubaybay sa lain nga nasod. May gabi, may buntag o may hapon man o kung unsa man ka oras nga nagpaminaw o nagtan-aw niini nga programa diya sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo mga igsoon, ini nasab nga higayon nga iyang gihatag nga nagapadayon ang atong programa inubanan sa iyang grasya ug kaluoy ug igsoon. Kung aniya ka man karon sa mga problema, pagsulay nga imong tagamtam karon sa imong kinabuhi, hinumdumi ug pasalamati kanunay ang Ginoo tungod kay ang Ginoo, ang Dios kanunay mag-atiman kanimo ug ang Dios kanunay nagahatag ug nagasuporta sa tanan nimong gikinahanglan. Basta kay magpasalamat lang ka sa tanan nga situation, sa tanan nga season sa imong kinabuhi tungod kay ang Ginoo nagpabilin nga maayo sa tanan nga panahon.
Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Dios mga igsoon, ang alagad sa Ginoo. Bishop Wing Pacheco nagapadayon sa atong programa mga igsoon sa pag dala sa pulong sa Dios dinhi sa telebisyon o sa social media o asa kutob ipaabot sa Ginoo kining moong mensahe. Dalaygon ang Ginoo. Mayong Dios sa kinabuhi namo no sa Glorious Christian Fellowship. Sa suporta nila sa mga pagampo o sa mga encouragement sa kwarta. Ang Dios maayo gyud no. Salamat sa GCF, salamat sa mga kaigsunan nga mga chaplain, bishop. Salamat sa Ginoo og ang Manolo Portage Ministerial Association. Salamat sa prayers, salamat sa Bima sa Bukidnon. Salamat sa Ginoo kaming ang ato nga kining gitawag nga Jesus Reigns no. Salamat sa Ginoo usa sa Northern Bukidnon Inter Church Fellowship no, na ay usa ka segment or program nga pagabuhaton nato para kay Jesus, para sa Ginoo. So mostly good mga igsoon, ako ginaprepara ang GSF, ang Glorious Christian Fellowship, ang tanan vokalis o mga instrument player nga makapresentar for Jesus ana nga panahon na November 30. Salamat sa Ginoo sa nag-join sa mga kaigsoonang mga alagad sa Ginoo nga nagparticipate niini nga naman tungod kay kinatibuk ang grupo sa mga pagsimba sa Ginoo. So hiniusa ni siya mga igsoon. Salamat sa Ginoo ni ana. Og nagapasalamat pud ko sa tanan nga mga nagsunod nining maong programa sa Manila. Salamat sa mga kaigsunan sa Manila no. Naga-comment sila, naga-shout out. Salamat sa Ginoo sa Bohol. Salamat sa Ginoo sa Hawaii, nag-shout out sila mga igsoon. Sa Saudi, adunay mga shout out gyapon mga igsoon nga ginahimo sa tanang overseas workers no nga naa nagapanarbaho. Hallelujah. Og nagsunod ning mga programa. Salamat sa Ginoo tungod kay nahimo na siya nga Bible study on there para sa ato nga mga kaigsunan nga tuwa sa lagyo. Salamat sa Ginoo ni ana og ako usab nga pangumusta sa tanan nga mga alagad sa Ginoo dinhi sa tanan graduates mga igsoon sa 94 Psalm School of Ministry. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabis pagbagamit sa Ginoo. Nga naman tungod kay kailangan gyud ining katapusang panahon karon magpagamit gyud sa Ginoo mga igsoon. Wanta kabalo sa dagan sa panahon. Itras lang nato sa Ginoo ang ato mga kinabuhi. So, ang alagad sa Ginoo mga igsoon magapadayon sa pag-awhag sa matag usa kanato nga atong hatagan gyud panahon, no? Ang mubo nga mensahe og mga pag-ampo mga igsoon sa kaluwasan og kaayuhan. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Now, akong pagdadon karon ang mensahe mga igsoon may tungod sa gitawag nga pinili upang maglingkod sa iba, no? Pinili upang maglingkod sa iba. So gipili kita for a purpose. Naay katuyuan ang Ginoo nganong gipili ta. So matud pa dinhi mga igsoon, minsan po ay naririnig natin na may mga taong nagsasabi sila'y naglilingkod sa Diyos at ito ay dahil maaring naglilinis ng simbahan, nag-aayos ng mga upuan at iba pa. Mabuti ang ganitong mga gawain, ngunit sa pag-aralan sa araw na ito, ang paglilingkod sa Diyos ay makikita sa maraming kaparaanan. Ang tinutukoy ng Panginoon dito ay ang paglilingkod sa kapwa. So, ang atong verse mga igsoon sa Matthew 25:33 to 40. Nagingon din ni mga igsoon, ilalagay niya sa kaniyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. 34, kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, halik kayo, mga pinagpala ng aking Ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ang daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan, nagkasakit
at inyong dinalaw na bilanggo at inyong pinuntahan? Sasagot ang mga matuwid sa Panginoon, kailan po napin kayo nakitang nagutom at aming pinakain at nauhaw, aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy at kaya'y hubad at aming dinamitan? At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit at nabilanggo at kayo'y aming dinalaw? Sasabihin ng hari, tandaan ninyo nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginagawa. So ang talinghaga tungkol sa mga tupa at mga kambing ay nagpahayag ng paghuhukom na gagawin na ang Panginoon sa kaniyang muling pagbabalik inilarawan niya ang paghihiwalay ng matuwid at masama at sisinimbolo sa tupa ang matuwid at kambing sinumpa. Pinuri ng hari ang mga nasa kanan at inanyayahan silang pumasok sa kaniyang kaharian. Ito ay gantimpala sa kanila dahil sa kanilang pagpinaglingkuran ang mga nangangailangan. Ang mga kambing naman ay pinalayas at pinarusahan dahil hindi nila tinutulungan o pinaglingkuran ang kanilang kapwang nangangailangan. Let's pray. Amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit Ginoo sa kagabion. Salamat Lord nga tagaan mo kami og hunahuna madinawatanon kasing-kasing mapuy-an sa imong pulong ug ako nagaampo Dios Lord God sa tanan nga naay nanginahanglan karon. I pray nga ikaw Dios magapaabot sa imong gamahanang kamot ug sa imong milagro ngadto sa matag usa ang naginahanglan kaluwasan. Lord God, ipaabot sa ilang kaluwasan ug naginahanglan Ginoo kayuhan, paabot ang kayuhan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, ang pinakapunto dinhi mga igsoon nga gusto na akong ipaabot sa matag usa ka nato no. Ang ato nga gibasa sa Tagalog nga kining gitawag nato nga banghay patnubay no mo ni ato karon nga guide sa ato nga pagdala dinhi sa pag Bible study on the air. Salamat sa Ginoo nini no. So ang ato nga gibasa mga igsoon kining giunsan nato trato ang atong silingan no kapwa. Daan nang nagsulti ang Ginoo mga igsoon sa Mateo 22 no 37 nga nagingon siya nga higugmaa ang Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, sa tibok ninyong hunahuna, sa tibok ninyong kusog, sa tibok ninyong kalag ug higugmaa ninyo ang inyong silingan sama sa kaugalingon. So ambot pasabot mga igsoon nga kung gisugo ta sa Ginoo nga ato gyud na siyang i-acquire ang gisulti sa Ginoo sa ato. Pag once love na to ang Ginoo mga igsoon sa kinatibuk-an gyud sa physical, spiritual o sa emosyon mga igsoon, love na to ang Ginoo 100%, makahigugma gyud ta sa atong silingan no. Kung love man nato pud ang atong self, ang atong kaugalingon, love pud nato mga igsoon ang atong silingan. Karon nga panahon mga igsoon dili gyud no kung lisod sabton kaysa dagan sa atong panahon karon murag naagyod ang pagpanaway mao gyud na ang isyu mga igsoon. Unsay mali, unsay nahimo mga igsoon, hallelujah, sa ato silingan, ato dayon ang istorya no. Unsa may gusto di ay sa Ginoo nga dapat natong buhaton mga igsoon kung magakita tag mali diha sa ato nga mga silingan. Dili naman gud nato mga igsoon love ang ato silingan kung ato siya gilibak. Dili nato love ang ato silingan kung ato siya gidaot. Nakakita lang tag mali, kita lang tag matud pasipiyat mga igsoon ato na dayon siya nga giduot. No? So dili nga na ang gusto sa Ginoo sa matag usa. Ang gusto sa Ginoo sa matag usa tungod kay love na tong Ginoo sa ang Father gipadala niya yang bigatin son, yang bugtong anak mga igsoon si Jesus Christ. Iyang gipadala
para maluwas ta. Nakinsa man ta mga igsoon sa tubangan sa Dios. Makasasala man ta. Unsa gingon diha sa Roma 5:8. Ang gingon sa Roma 5:8 mga igsoon nga gipasundayag sa Dios ang iyang gugma samtang sa makasasala pa kita siya nagpakamatay. So ang gusto gipaabot sa Ginoo mga igsoon, siya ang nagapaningkamot para sa ato gyud nga kaluwasan, para safety ta sa judgment, safety ta sa kining gitawag nga maging kambing, no? Mahimong kining kanding mga igsoon nga pinalayas at pinarusahan. Dili gusto sa Ginoo ana. Manang gusto niya nga ipaabot dinhi sa ato nga dili pwede nga ang pagkatawhanon mao ang ipa-roll sa atong life because we are Christian, no? Kristohanon man ta, di ba? Kristohanon man ta. Ang tanang Kristohanon wala maglakaw sa iyang gusto, sa iyang kaugalingong termino, sa iyang kaugalingon nga kaning matud pa nga structure. Wala naglakaw gitawagan ika Christian kay Christ follower ka. Christ follower. Bot pasabot nga dili imo gusto kun dili sa kabubuton ni Kristo sa imong kinabuhi, no? Sa atong kinabuhi. So mo nang dinhi mga igsoon naa siya gustong ipaabot sa ato. Kining gitawag mga igsoon nga gipili ka para nga imong alagaran ang imong silingan. Alagaran. Ang pinaka-close nga silingan mga igsoon mo na pangutana usahay kin sa mga bag-o pa nato ng mga Bible study, ang pangutana nila kining Brad, kinsa di ay ang pinakaduol nako nga silingan. Ang pinakaduol ni mga silingan igsoon mo imong asawa, mo imong bana, imong anak, mo ni pinakaduol nimo nga asawa. So kining silingan, so kailangan nato masabtan kini, masabtan nato ni. So ipakita ang imong love sa imong pamilya, ipakita ang imong love, ang asawa nga to sa bana, ang bana nga to sa asawa, ug nga to sa mga anak. Dili kay diha sulod sa panimalay mga igsoon mukos og kanang trouble, ano? Paglalis, dili magkasinabtanay, pag siningkahay unsa na diya nga mga word. Nga naman tungod kay usahay makalimutan nga ang atong pinakasuod or kining pinakaduol nga silingan dili lang sang silingan sa laing balay kundi ang naa sa sulod sa balay mga igsoon. So kung love nato ang atong kaugalingon, love sab nato ang atong silingan. No? So kung nalab na nato mga igsoon ang sulod sa atong panimalay mga igsoon ginagitawag og Jerusalem ato tas Judea atong mga silingan mga igsoon, love na pud nato sila. Aduna may mga kasipiyatan nga nahimo mga igsoon sa ato mga silingan dili ta manaway kundi iampo nato sila. Dili mangyud nato na kalikayan nga makakita gyud og sipiyat ni sayop sa ato silingan labi na kung atong silingan mga igsoon nahimo kini siyang kining matud pa nga nahimong trouble sa imong mga mata, no? Nagbuhat siya kadautan, kalapasan, kasalanan, so nahimong na trouble ka sa iyaha, or either ikaw maoy iyang istoryahan og mga dili maayo, nagmarites siya sa imo, so matrouble ka. But gingon sa Ginoo, love your neighbor. Love your neighbor. So i-pray, iampo mga igsoon, dili nato baslan og kanang bato ang bato, kun dili baslan nato og tinapay ang nga malantig natog bato. Amen. Now, dinhi gitawag ta mga igsoon para paglingkuran or ato nga alagaran ang ato nga silingan, no? Now, dinhi sa matud pa sa usa ka hinubay, dili tungod kay nahimo kang worker diha sa imong sa simbahan, ikaw mo'y tiglimpyo sa simbahan, imong gipasinaw ang salog or ang mga bangko, no? Moingon na dayon ka nga nakaserve nako, mao na ni gisugo sa Ginoo nga gisulti dinhi karon sa atong gibasa
ang imong paglimpyo sa church, that's good. Maayo kaayo na siya. Maayo kay na. Pero ang imong kanang pagbatod pa nga pag one-on-one sa imong silingan. No? Mao ginay gusto ni Lord. Gusto man ni Lord nga limpyo gyud ta tanan, no? Kinanglan diha sa ato nga pagpangalagad na magyud nagikinanglan man nato amang utility, gikinanglan nato sa mga lakaw, gikinanglan nato mga igsoon ng mga kanang mualagad gid sa uban mga bata nga nakita nato nga naa sa kilid-kilid na lang, no, wala gyud parents, wala ginikanan, so ato sila nga makater, no? Ang uban naay gitawag nga orphanage or lagi orphanage, balay nga diin dito sila pwede nato makater atong ipiding, atong i-Bible study, pwede nato sila nga mahimo kanang matud pa nga maipakita nga naata sa gitawag nga pag atiman nila. No, na mga tigulang mga igsoon, no, sa ato sa Pilipinas kita nato nga ang mga tigulang is naagyod sa pamilya, naaragyod sa pamilya. Wala gyud kaayo matud pa na preparahan nga ang atong mga tigulang isulod nato dito sa balay sa mga tigulang or home for the aged. Wala mga igsoon or naa siya gitawag nga tambalanan sa mga tigulang. Wala nga naman tungod kay ang ato sab nga kasagara sa ato mga tigulang dili mga professional, no, o wala sila gitawag nga pensyon, wala ikabayad ang mga anak kung ipasulod dito. Manang kailangan taog kanang home for the aged nga libre para dito pag-atimanon ang mga tigulang. So kining pag-alagad sa kapwa mga igsoon, trabaho na to ni. Ako mismo nakasinati na niini mga igsoon, moadtog hospital, mo encourage, mo dasig ug moampo niadtong mga naay gipangbati, no, dili wala na ko na siya nahimong sentro sa ministry. Sa jail mga igsoon naka Bible study usab kita mga igsoon og mostly atong gitudlo mga igsoon sa mga pinereso ang pulong sa Ginoo hantod nga nakabuo tag grupo diha sa jail ministry. Nahimo mga igsoon nga mayor maunay mawali mga igsoon ang ato nga katong nanay MC, nanay worship leader, nanay guitarist. So ambot pasabot na organize ang jail. Salamat sa Ginoo ni ana nakasinati buta ni ana mga igsoon og kanang pag-atiman sa matag usa mga igsoon is nasinati nato na sometimes makahuna-huna bitaw ta nga ngayon maning tabangan ning mga tawhana dinhi nga kini mga tawhana puros mga kuan kana bitang makita nimo nga labad gyud, no. Kami nagapiding mi sa usa ka area mga igsoon, nakita namong lisod kayo nga area, lisod kayo na ang mga tao permi mostly gyud hubog, walay bugas, walay pagkaon mga igsoon. Nagsulod mi gisudlan namo katong lugar mga igsoon din among gipidingan ang mga bata dito, and then pagkahuman giatangan mig kahoy kay gusto ming hapakon so sa kahubog. O sometimes ingana, no, nakasinati taniana nga naman tungod kay siguro ang espiritu sa kaaway di wala nakagusto sa among gibuhat, but amo lang gi-apply kung unsa man ang gisulti sa Ginoo, no. So nasinatian nato na mga igsoon ang pagtabang sa uban. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon. Salamat nga ato ning i-aplikar, ato ning buhaton kamo nga naa sa mga lagyo nga mga dapit karon na narbaho. So, pwede tang makahatag o ganang pa mga offering para nga mahimo na ito ang mga feeding, pagpaluap, mga igsoon, o unsa pa diha nga mga gimbuhaton. Kaya dili man mo makahimo, kami ay makahimo ni anak mga igsoon. So, dalaygon ng Ginoo. Tanan nga wala pa nakadawat kay Jesus nga Ginoo og manluluwas, karon akong gi-challenge nga sabat ka sa among mga pagampo, akong mga pagampo, og ang tanan nga nagkasakit, tuuhi nga mamaayo ka. Wala imposible sa Ginoo mga igsoon, tanang sakit tuohi nga mamaayo ka. Sunod lang yun nining maong pagampo dayon. Okay, so alang sa wala pa nakadawat magampo ta, sabat sa akong pagampo tanan nga modawat sa Ginoo. Amahan nga Dios
Ginoo ning dapit sa kagabion, nagaduol ako diha kanimo Amahan sa ngalan sa imong anak nga si Jesus. Nagapangayo ko og pasaylo sa tanan ako nga mga kalapasan. Ginoong Hesus, ako kakaron gisugid sa akong baba ug mituo ako nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug salamat sa pagsulat mo sa akong pangalan sa libros kinabuhi ug paghatag mo sa ako karon sa Espiritu Santo para ako magalakaw nga gigiyahan sa balaang Espiritu. Salamat Ginoo sa kaluwasan. In Jesus' name. Amen. Sa tanan usab nga nagkasakit, nagkabalatian, kung naasa man sila karon, naaman silang balay, naaman sa hospital karon, nagaampo ko Dios. Lord God, nga ang imong gamahanang kamot, ipaabot mo ang hikap sa ilaha o ang imong paggagamhanan, ang imong milagro mo abot nga to sa ilaha. Kung unsa man klaseng sakit o Dios nga naa sila karon, problemado man ang ilang mga kidney, ako giampo sa ngalan ni Jesus nga ma-restore ang mga kidney o na-stroke man sila sa ngalan ni Jesus Ginoo. Hallelujah, I rebuke sa stroke sa ngalan ni Jesus. Daot nga kidney o stroke sa ngalan ni Jesus nga mo hawa o acidity man Ginoo. Lord God, aduna may acid flux Ginoo nga ilang gibati maglisod sila ginhawa sa ngalan ni Jesus. Akong gi-rebuke kanang maong sakit sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa imo Ginoong panarbaho o paghikap o pagmilagro sa tanan nagkasakit karon. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. May wala tay panahon mga igsoon, ang alagad si Ginoo magaingon. May gabi sa tanan.